Tuhod ulit. Bang! Okay, kanat. Gol! Pasakit pa. Hindi ako sa katawan mo. Yan. Kasi pag binanatan ka, malayo. Ulit. Sakot. Bang! Yeah. Bang! Ibo, angat. Wala yan. Elbow. Okay. Out. Go. Balikan ka ng ground. Go. Elbow. Ikot ito. Yan. Ikot. Elbow. Para ka lang naman ang boxing eh. Okay, elbow. Yan o. Left and right elbow. Takbo. Elbow. Upper elbow. Ayan. Yan. Ulit. Yan. Left and right elbow. Back. Yan. Cover balik ka lang. Okay. Hook. Ulit. Hook. Yan. Boom. Upper po. Yan. Ulit. Para. Ulit. Upper po. Back. Upper. Boom. Hook. Stop. At patak. Hook. Yan. Hook. Good. Hook. Meron ka rin yan. Tagal ba? Ulit, ito masanay. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Pitik. Dito lang yung naka-ready ka ng ganon. Para ganun muna. Layo pa, nakaganon ka na eh. Dumikit ka muna bago ka pumitik. Ulit. Dito lang. Meron lang dito. Meron lang. Dito lang malayo pa lang. Dito lang, gano'n. Yan. Sabayan mo ng half dip. Yan. Yung paa mo, isabay mo yung galaw. Yan. Yan. Yan mga paa. Yan. Pag elbow mo to, half step, sabay ang paa. Okay. Atake mo. Yan. Half step ka. Lugod. Yan.
Relax. Yan. Iyan, hintayin mo muna. Kasi Dede pa ko. Tirahin mo ko to, kapag ilbo. Yan. Balik mo pa ako. Yan po. Hindi mo, witness ka. Dito ako. Tama. Tuhod ako, ilbo. Boom. Ganon din dito, pag nag-jump ka. Yan, dito ako, diba? Back, tuhod, elbow, Kailan pa lagi ka na straight ka. Dito to. Kasi naka-open yan eh. wala na, hindi naman. Open siya, hindi niya may baba yan. Sinaunat na. Oo, naunat yan. Kaya mabilis ka. Pa! Oo. Pag relief, ganun din. Pa! Dito. Iba. Diba ko? Pa! Ulit. Dito ko. Wala to. Ulit. Straight. Up. Boom. Kabila. Banat pa. Para magkano yung paa. Kabila. Hindi. Pa. Yan. Elbow. Dito. Yan. Elbow. Tusok ako. Dito pa. Isabay mo ng katawan mo. Ulit. Magano ganda. Wait. Dito pa. Wait. Wait ka muna. Huwag kang sipakan. Ang meron pa lang yung kamay. Yan. Tapit. Bilang kamay. Hawakan mo. Suntok ka sa akin. Oo. Gamit ang kamay. Ulit. Ito ka. Tirahin ko na yan. Pwede ko dito itira yan. Pwede rin kabila kasi open eh. Ulit. Yun o. Sigmuro na yan. Pag kabila, naman din. Pag mag-jump, ano nga? Kayo ka naka, ano ka eh. Pero, jump, straight. Yan. Gano'n o. Pwede ka na sagurin. Diba? Pwede kita pitikin agad dyan. Sabay dito ko. Matik ano yan? Matik dyan. Wala nga nakataas na. Open siya. Kailangan mabilis yung pagkit mo. Laban mo tama. Open. Open Pag-jump ka. Open. Ulit. Jump. Open Banagad. Banagad. Ganun. Yan. Tutok ako. Tapit. Yan. Di ba? Okay. Yan. Yan ako. Pa? Yan ako. Tapit. Yan. Tapit. Yan. Straight. Straight. Napilis di pa mo. Dito.
ulit. Oh. Kabila. Yan. Kabila. Kabila. Yan. Kabila. Kabila. Tik agad. Yan. Ito. Yan. Huwag magkita yung ganyan. Kapir ko na muna. Dito. Yan. Ito. Dito. Yan. Sana. Okay. Balik na. Yan. Kasi susumbok ako eh. Balik ha. Kaya. Wala. Balik ka. Balik ka. Ano ito ba ito? Yan. Yan ito na. Pag ganon. Yan. Galagan. Galaw. Yan. Susumbok ako. Tapi, pagkasanay ko na. Kailangan ba yan? Yan mo na? Pwede na naman naman kaya mo. Hindi mo kaya. Ito masyadong malaki ang yung saklap ko. Gano'n lang. Pwede kita dito direct na lang. Kung ito, hindi lang yan. Pwede yan. Sabi lang. Puro ito na. Pwede dito. Ito. Oo, kasi yung katawan ng tao, di na pwede pala ito itirap dito. Kailangan talaga ito. Kabila ano. Oo. Garing. Okay. Ulit po. Gana mo lang katawan mo. Gana mo lang. Ha? Para lang na yun. Ora? Ganun lang. Gana mo lang katawan. Para ka lang nag-exercise. Gana mo lang ganun lang. Naka-help up. Yan, Muay Thai. Pag Muay Thai kasi kailangan na kahit sa back. Para magaan yung gano'n na kawan. Ito. Good, ito. Bisa apa lagi itu? Kalau bapak apa itu? Apa itu? Hai, tunggu. Ada. Bitaw na. Galit.
Dali. Oh. Si. Benta. Oh. Salag. Yan, okay na ta. Wala. Ingal lang. Wala ka. Ulit. Ito. Hindi katawan ng trapdo sa akin. Ulit. Sige ulit. Ulit. Pagod na. Ito. Depensa. Pizza. Pitik agad. Ulit. Pitik agad. Ulit. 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 Dilo. Pusang ini nga. Oh, next time na Carmen. Sana mo lang. Yan, go. Yan. Go. Yan. Go. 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 Ya. Go. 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 Go hold. Yeah. Go. Yan. Ini. Yun. Pitik agad pa. Oh, yan. Bakit tingnan pagbabalo na bagal eh? Ayun. Pitik agad. Yan. Pitik agad. Ranmot na ka na. Kakahingal na pa ganun eh. Ganun dito. Pag sinika ka, angat ka, kunti ikot. Yan. Ipisi mo lang pa mo. Angat. Angat, ikot. Pwede single lang po yun. Oh, thank you. Kasi ikaw din naman. Ayan, nalibig din siya. Bakit ito dalawa ang mayroong pagitan dyan?